What's up mga uncle? Kumusta? Naday may karon sa sakyanan. What's up mga uncle? Kumusta? Mayong hapon. Padulong day may karon sa Claveria. Kay nabalitaan na mo nga open na ang view deck sa Claveria. Uban ni me sa among travel. Taong kauban si Hiluto, Uncle Sanli. Tara guys. Shout out. Shout out. Subanong Hilaw. Tara, tanaw na to ang landmark na Palawan Express. Okay mga uncle, nanata sa ibabaw sa Villanueva, pasaka na ta sa Kalingagan. Inani ka sa kaon ang padulong Claveria. Pasaka mga uncle. Nani ka bukid. Padulong Claveria. Medyo bugno na gito siya mga uncle. Ang aircon na may bugno din. Dili ang bukid. Okay mga uncle, nanata sa Kalingagan. Nari lang palengke dire. Apit ra dire niya kay malingke. Nanata sa Claveria, sa Barangay Patrocinio, Claveria. Relax ka lang tayo mga uncle.
Kita sa USTB Claveria. Sa sentro sa Claveria. Okay, yung mini burger ng mga kulit. Sa lingahan, GTC Fuel. Dool-dool na ta sa atong destinasyon. By the way, kuha na mga naghikan mi dire ito sa Bilya 12:15 alas 2 karon alas alas 2:50 na, so nanami mga 35 minutes nagabiyahe. Nanami sa Claveria proper. Bangking si Uncle, oh. Ilang munisipyo Sayaw. na rin. Munisipyo sa Claveria. Mga riders, mga angkol. Pa-picture sila sa munisipyo dito sa Claveria. Yo, what's up mga uncle? Nanami sa Claveria. Ano na to? Sa ang view.
kuan diri mga angkol. Kananan, painitan. Ilang mais di? Ay wala na. Urot na. Tagpilang buko kol? 20. Okay, Hey yo mga angkol! Nanami sa sakinan. Pauli na may kay murag ni kusog ng ulan. Sakto ra. Sakto ra. Sulit na namo ang among gibayad nga 20 pesos sa entrance fee. Daga na kay may napicturan o nabidyohan. Salamat kay mga angkol sa pagsubaybay.
What's up? Mauli namin, mamalingki pa meron.